Saun sa nga paagi na himong apostol si Pablo. Galacia Kapitulo 1 versikulo 11 hanggang 24. Gusto ko nga masayran ninyo mga igsuon, nga ang maayong balita nga akong gisangyaw kaninyo dili binuhat-buhat lang sa tawo. Wala ko kini madawat gikan sa tawo, ug walay tawo nga nagtudlo ni ini kanako, kondili si Heso Kristo gayud ang nagpadayag ni ini kanako. Nadunggan ninyo ang akong mga gibuhat sa dihang nagsunod pa ako sa relihiyon sa mga Hudyo. Gilutos ko sa walay kaluoy ang mga iglesia sa Diyos, ug gipaningkamutan ko nga laglagon silang tanan. Ug kon bahin sa pagtuman sa among mga tulumanon sa relihiyon sa mga Hudyo, nalabuan ko ang kadaghanan sa akong kaedad nga mga Hudyo, kay gipaningkamutan ko gayud nga tumanon ang mga tulumanon sa among mga katigulangan. Apan ang Diyos, tungod sa iyang grasya, sa wala pa ako matawo gipili na niya akong daan ug gitawag nga moalagad kanya. Ug sa dihang gipadayag sa Diyos kanako ang iyang anak nga si Heso Kristo aron iwali siya ngadto sa mga dili Hudyo, wala ako magpatambag kang bisan kinsa. Wala usab ako moadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles nga nauna kanako. Hinuon, miadto dayon ako sa Arabia, ug pagkahuman mibalik ako sa Damasco. Pagkahuman sa tulo ka tuig, miadto ako sa Jerusalem aron makikita kang Pedro. Duha ako ka semana uban kanya. Wala ako'y lain nga nakita didto nga mga apostoles gawas lang kang Santiago nga igsuon sa Ginoong Hesus. Tinuod ang tanan kung ginasugilo ni ini nga sulat, ug nasayod ang Dios nga wala ako magbakak, unya miadto ako sa probinsya sa Syria ug Cilicia. Niadtong higayon wala pa ako makita sa mga tumutuo sa Judea. Nadunggan lang nila nga ang naglutos kanila kaniadto, nagsangyaw na karon mahitungod sa pagtuo nga kaniadto gipaningkamutan niya nga walaon. Busagi dayeg nila ang Dios tungod sa gibuhat niya kanako.